Naanaunta ka sa saktong tao, pero tungod sa imong uwag, nailisan na noon nimo. Nailisan nimo walay klaro. Nailisan nimo sa tao nga wala pa ka masuhito. Ang pila nimo katuig, buwan nga gikauban, gibaylo lang nimo sa tao nga pila pa lang ka oras adlaw nimong nailhan. Nag-smile lang, nag-hi lang, layo na noon kay mong naabtan. Naabot na mos kaob-kaob, hayang-hayang. Natintal ra ka sa babaeng pokpuok ang paa, pinagimaw ang dughan, pinalakrang atubangan. Maunay resulta sa mga dili maminaw ug pahimangnuan. Ingnan sa asawa, ingnan sa bana, ingnan sa uyab, nga ayaw pakiklaw sa ana kay wala ko'y salig, pero padayon ramang gihapon nga nagtuman. Kay kung maistoryahan, moingon raman. Salig na ako, dili lagi ko magbinuang. Maunang ang pagkagahig ulo, mahay-mahay ang